mga komentaryong nga duol sa inyong heart. Hisgutan ta sa Buwelta ni Art. Freak out, yo! Yeah. Oh, yeah? Ladies and gentlemen, the three-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. R. Bonhoc Junior. Basta mga junior! Gahi. Karoon ako na matigdan nga si General Carlito Galvez Junior! Hoy! Yeah. Lawa lagi, basta O lagi. si DILG Secretary Anyo Junior! Oh. Puliay. Junior. Basta mga junior! Gahi. Good morning sa tanang mga junior! O ang hinungdan sa mga junior, ang tanang mga senior! Sama ni Eugene Ispar sa senior, Arturo Bonhoc senior, tanan nga mga senior, ug dunay card nga 20% discount. Mao gyud ang tinuod nga mga senior. Ug sa tanan nga mga gimiaw sila mga junior, Uy. ug sa tanan tungod sa ECQ wa na kagunit og mga junior. Uy. Good morning yung tanan. Mga kagahi, buot ni Pangulong Duterte nga ang pagbakuna dunay ID. Na kung mabakunahan na ka, naanapod kay kaugalingon mong identity. Gitawag kini nga Global Digital Vaccine Card. Dili lang, di niya gusto ka ng papel nga humok. Gusto niya ka ng hard. Kanang di malata kung mabasa. Plastic ang buhaton daw para ana. Kini mo mahimong uniform kung pare-pareho sa tibuok nasod o tibuok kalibutan. Aron ko ikaw mo biyahe, dali ra kang mailhan nga ikaw na bakunahan. Libre kini sa katawhan nga idalit. Pahayag ni Duterte atong sa Asia Pacific Economic Cooperation Leaders Retreat. Ayo kay nahuna-unaan kini ni Rodrigo. Kaysa tinud-anay lamang kanya-kanya ang vaccination card matag LGU. Lain-lain ang kadakon. Naisab nga papel ang pagagamiton. Dunay uban ordinaryo kaayo. Samtang na ay pipila arang kagwapo. Tama na lamang sa Agusan del Sur. Inig humanin mo bakuna. Doon na dahil kay plastic ID nga giagig laminator. Puslan man nga ginaag niya ang katawhan nga mabakunahan. Mas maayo lamang doon na kini sila pagagunitan, ipakita nga mapuslan. Imagine ko ang tibok kalibutan doon ay malawat nga timailhan. Dali na lamang ang mga nasod mabisitahan. Ug sa ekonomiya, matag nasod, matabangan. Kay usa sa makapabuhi sa ekonomiya, ang pagdagsa sa mga turista. Makatabang sab kini sa mga OFW. Nga, guol in town, kaayo. Kay pag-abot din sa nasod nila, isolation, gikulong ninyo. Ay. Ora!